may pangutana mga igsoon si Apostol Pablo niadtong nagtinguha sa pagpailalom sa balaod. So unsa man iyang pangutana? So atong basahon diri sa Galacia chapter 4 verse 21. Tugote ako sa pagpangutana niadtong nagtinguha pagpailalom sa balaod. Wala ba kamo makadungog sa giingon sa balaod? Ang kasulatan nag-asoy nga si Abraham may duha ka anak nga lalaki, ang usa anak sa ulipon nga babae ug ang usa anak sa babae nga dili ulipon. Ang iyang anak sa ulipon nga babae natawo sa naandan nga paagi, apan ang iyang anak sa babae nga dili ulipon bunga sa saad sa Dios. Mahimo nga sabton kini nga usa ka sambingay nga ang duha ka babae mao ang duha ka kasabutan. Ang usa si Agar nagikan sa bukid sa Sinai ug ang iyang anak na tawo nga mga ulipon. Si Agar mao ang bukid sa Sinai dito sa Arabia nga nagrepresentar siya sa syudad sa Jerusalem karon nga naulipon uban sa tanan niyang katawhan. Apan ang langitnong Jerusalem dili ulipon ug siya mao ang atong inahan, kay ang kasulatan nag-ingon, pag malipayon babae nga wala makabaton og anak, singgit sa kalipay ikaw nga wala makasinati sa kasakit sa pag-anak, kay ang babae nga biniyaan manganak pag mas daghan kay sa babae nga may bana. Karon mga igsoon, sama kang Isaak nga anak kita sa Dios tungod sa iyang saad. Ingon nga gilutos sa anak nga natawo nga natawo sa naandang paagi, ang anak nga natawo tungod sa Espiritu sa Dios. Mausab kini ang nitabo kanato karon. Apan unsa may giingon sa kasulatan? Kini nag-ingon, papahawaa ang ulipon nga babae o ang iyang anak, kay ang anak sa babaeng ulipon walay bahin nga masunod sa katagiyunan sa iyang amahan, uban sa anak sa babae nga dili ulipon. Busa mga igsoon, dili kita mga anak sa babaeng ulipon kundi sa babae nga dili ulipon. So unsa may mensahe mga igsoon? So klaro kaayo nga kita dili ta anak sa babae nga ulipon, but pasabot dili ta ilalom sa balaod. Kita ang anak ni gi-represent nga anak ta ni Sarah nga si Isaak nga bunga kini sa saad sa Dios, ug mao po ni karon mga igsoon sa atong kahimtang karon. So kita himot ang anak sa Dios dili tungod sa pagsunod sa balaod kundi dili tungod sa atong pagtuo ni Ginoong Kristo. Baga makabaton ta og kaluwasan dili tungod sa atong pagsunod sa balaod kundi ang atong sa atong pagtuo ngadto ni Ginoong Kristo. Kay nayon diha sa Efeso 2:8 kay pinagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, busa walay makapasigarbo nini sanglit dili man kani bunga sa inyong pagpanikamot kundi gasa sa Dios. So klaro kayo mga igsoon nga kining atong nabatunan or atong mabatunan nga kaluwasan o labi na nato nga mga hintel kini gasa ni sa Dios.